mag-uuma sa Barangay Kalugmanan gikalipay ang Farm to Market Road nga proyekto. Gitikad sa 55 anyos nga si Maximo Villara kining duha ka ektaryang maisan sa sitio Balakbakan, Barangay Kalugmanan. Sumala ni Maximo, gilaumang sa bulan sa Oktubre niya maani ang mga mais nga plano niyang ibaligya sa sentrong bahin sa Barangay Kalugmanan ug lungsod sa Manolo Fortich. Pero admitado si Maximo nga lisod alang kanila ang daling mahalin ang ilang produkto tungod sa kadaot sa dalan. Naarang-arang na niini unta kay naa na may dalan lugar namo nga gravel pa. Pero sige magyapon kaguba. Murag wala gyapon nada namo sa among mga income diya mo. Pagawas kay mahal ang among plitihan. Busa malipayon si Maximo dihang usa ka Community Validation Assembly nga gipangunahan sa National Commission on Indigenous Peoples ang gihigayon sa Barangay Kalugmanan Covered Court Agosto 12. Buot sa asembleya nga matuki ngadto sa mga miyembro sa Indigenous Peoples Community ug mag-uuma ang pagsemento sa kadalanan sa Barangay Kalugmanan proper ngadto sa sitio Balakbakan tungod kay adunay mga ancestral domain nga maapektuhan sa proyekto. Isa gina siya ang nigawa sa assessment nga kinahanglan miugdalan from gikan sa sentro paingon gyud sa Balakbakan. Ang ato dayong lungsod, pinaagi sa ato halangdong Mayor Rogelio Enquinio, gi-endorse din kani ang project dito sa Department of Agriculture. Ang 7.8 kilometer nga Farm to Market Road ubos sa Philippine Rural Development Project kon PRDP sa Department of Agriculture nga gipunduhan og kapin 226 million pesos. Nihatag og pagtugot ang IP community ug mga mag-uuma sa Barangay Kalugmanan sa pagpatuman sa proyekto pinaagi sa signing of resolution. Isunod ang Memorandum of Agreement kon MOA drafting ug signing ni adtong Agosto 19 kung asa ni pirma si Mayor Rogelio Enquinio, Manolo Fortich IPMR Representative Datu Alex Payanga, Kalugmanan Barangay IPMR Representative Datu Reynaldo Silano ug uban pang mga miyembro sa IP community. Salamat kayo sa pag-uyunay nato pag-uyon sa maayo nato lang karong adlaw maayo ang atong nahuna So ang atong nahuna unsa manggaling pero usara ang direksyon. Anyo ito ninyo na magtimbayay ang taalan, ayuhan, not only sa Barangay Kalugmanan, the entire 22 barangay sa atong lungsod sa Manolo Fortich. Kaya ang atong damgo na ang Manolo Fortich, nag-share siya as pinaka-maayo o gwapong munisipyo sa lungsod, sa lalawigan, sa Bukidnon. Ang pagsemento sa kadalanan sa Barangay Kalugmanan proper ngadto sa sitio Balakbakan usa sa paagi nga mahingusgan ang paghatag og suporta sa mga mag-uuma sa Manolo Fortich nga ikatulo sa 10-point agenda sa administrasyon ni Mayor Rogelio Enquinio. Jam Imano, Barug, Manolo Fortich.